Gibasura ni Mayor Edgardo Labella ang sugyot nga ibalik ang night market sa Dakbayan, Sugbo. Samtang nagpaabot pa usab ang Cebu City sa desisyon sa IATF may tungod sa Misa de Gallo kung tugutan ba o dili. Ano ang report? Way mahitabo nga night market sa Dakbayan, Sugbo nga gitinguha unta nga mabalik, ilabi na nining nagangat na ang Pasko. Kinihuman gibasura sa mayor ang sugyot nga ibalik ang naasoy kalihukan, ilabi na sa downtown area. Alang sa mayor, peligro pa kaayo ang panahon karon tungod sa nasinating pandemya mugna sa COVID-19. Dili malikayan nga mudag sa ang mga tao og lisod na unya kontrolon. The most important reason is that let us always protect the health of our people, and there is no assurance that minimum health protocols, especially the mass gathering and the social distancing, will be observed. Sa Pigasbahin, ipaabot sa mayor ang opisyal nga advisory gikan sa IATF kung tugutan ba o dili ang pagpahigayon sa Misa de Gallo. Giklaro ni Mayor Labella nga mag-agad ang tanan sa mga lagda nga ipatuman sa IATF. Sa yunini, nangayo og permiso ang kahugpungan sa mga manindahay sa carbon nga mopahigayon og Misa de Gallo nga mauna ang naandan. I will just wait because I do not want to preempt. I may have my own position on the matter, but of course it will always be subject to the pronouncement of the Interagency Task Force. Gidugang ni Mayor Labella nga adunay daghang tan-awon sama sa isyu sa curfew kay natunong man sa curfew hours ang Misa de Gallo. This is something that should be studied. Kay doon na may mga pronouncements nga would seem to conflict with each other. Curfew, Misa de Gallo, tan-awon pa nagmayo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.